Verse of the day mga igsoon, Exodo 18, versikulo 19. Paminaw kay tambagan ko ikaw, ug ubanan kaunta sa Dios. Ikaw ang magrepresentar sa katawhan ngadto sa Dios. Ug dad-a ngadto kaniya ang ilang mga kasungian. Igsuon kung imong basahon gikan sa verse 13, si Moises gitambagan ni Jethro kung unsaon pagdumala o saon paghusay ang katawhan nga naa sa mga pagkabingkil, sa mga kasungian. Igsuon, wala na si Jethro o si Moises. Apan buhi pa kita. Kita ang mahimo nga representante sa atong pamilya, amigo, amiga, sa tanan nga katawhan nga nagkinahanglan sa imong husay, nagkinahanglan sa imong tambag, uban sa kasuguan sa Dios. Gamita ang pulong sa Dios, gamita ang pagkamaayo sa Dios sa imong kinabuhi. Igsuon, hinaot willing ka nga maminaw. Ingon ang pulong sa Ginoo, paminaw kay tambagan ko ikaw. Hinaot igsuon nga willing ka ni ana, o willing usab ka nga mutudlo ngadto sa uban. Og hinaot nga sa inyong pagpanambag, inyong gamiton ang balaod sa Dios, unsa ang makapahimuot sa Dios, unsa ang makasuguan sa Dios sa atong mga kinabuhi. Sa mga katuyuan sa Dios sa atong kinabuhi, unsay angay nilang buhaton, kinahanglan atong ipasabot kung unsaon nila pagkinabuhi nga kauban ang Dios, ug unsay angay nilang buhaton aron ang Dios mahimuot gyud sa matag usa kanato. Hinaot nga willing ka nga maminaw igsuon ug willing ka nga magpagamit ngadto sa Ginoo. God bless sa tanan.